Naka-play naman ay sorry. Hey guys, good evening. Ano yata sab guys sa panibagong yugto ning atong drama nga. Gug gug gug. Okay, take ko ta. Hey guys, good evening. Ano yata sab guys sa panibagong yugto ning atong drama nga. Gug. Ano ring gug? Ang gid nga gug gug gugma. Ano pa ning gugma? Di mahupas. Ipahupas. Take 3 tabi. Nakaulit. Nawala na ko guys. Hey guys, good evening. Ano yata sab guys sa panibagong yugto ning atong drama nga. Mga kalag nga bunguton. Habi kog mawana pud ko guys. Okay, hinatama na ta karon. Anyway, sa mga pawakasabs. Nimot ko sang kagalingan na ni. Daga mo gid mananaw sa ko guys, mga distract ko guys. Mawala na naon ko, bis mo litok ko. Di na ako kalitok, masulapid na naon ko. So, panaka-subscribe sa itong channel po. Paka-subscribe na lang ko daan para every time na natin upload, matagal mag-notification na gikan sa ako. Ako kay karon as of now guys, wa ko ka collaboration manang be updated na lang. Be ganing paki-subscribe na lang ko and paki-hit the bell kung na-build na sa ng gilid. I-hit the bell na rin po guys. Kani usay guys, maski naka-subscribe ka na ako pero pag di mo updated, may usay good di mo ma-notify. So to be sure na lang, paki-hit na lang po sa bell for every time na natin upload ay matagal mag-notification na gikan sa ako. And I also recommend you guys to subscribe the Dudong Variety Show channel because he is also the uploader of Handuman ng Salsa, Kaawit, and the other dramas nga makarelate good guys ang mga OFW story. It's a kind of story guys nga kanang na ganing makaingon jud mo hala napamanday mas pait pa sa kuan. So I'm pretty sure guys na makarelate jud mo na and ganahan mamati naman ang pag-search na lang ko guys yung channel na Dudong Variety Show. And kung gusto ko pa-shout ka na ganyan, mag-comment sa iya, paki-comment na lang mo na thank you daan. And so as for today, bro, feeling na ko wala pa kayo siya nag-upload dito tungod ka na pa siya iya si kaso guys. And paki-subscribe na, paki-follow na lang ko guys sa iya Facebook page na Dudong Variety Original because he is also the content creator on Facebook page. Na siya mga content guys na katawanan as in. So nakatanaw ko siyang video for how many times na ko siya guys di na play. Kaya nakaulang ka ng burag mabitin ka guys unya di ka mapunog tinanaw. So daghan gyud siya mga video dito ang mga katawanan na mga naka-gain siya og daghan mga viewers gito niya gito. Gito yeah. So bololers. Bolol. Sa mga to siya. Okay, so time check sa ta guys bago ta mag-proceed or mag-shoutout sa mga gipang comments. It's 7 PM. So, alas 7 na sa kagabi on. Napansin niyo ba? Halos taga-upload na to guys gabi Tungod kay mora akong panahon guys. O naka-charge na putaan na. Kaya kung pagkapunta guys, siyempre naman ako pa na makaikip ko gabi. Then pagkabuntag, lubot akong cellphone. And then again, wala tayo ka-charge dyan, diri Kung naman gani guys, kailangan pa ta magbayad. So na may usahay guys, na di na ako magbayad. I mean ka na may usahay nga, di na kayo usahay. Di ko ganahan magkuan guys. Sayo kaya ang 25 ko na to guys, may pag-ipalit na to na tungas kilong bugas, diba? Ano to na, gituro jud mi sa word magakuan ka na gani, magasaksak. Para po makatipid guys, may grabe gasto dito, gasto diri, gasto sa tambal, gasto, oh my god, grabe gasto honon. So, ang imong tinigo mahurot jud din taon diri adili basta guys. Labi na kanang naiipareseta sa doktor nga wala sa murang gamot. Ginawa po manay makakulba hinam kay kailangan na siya og cash. So mag-home ra ka guys, mag-expect ra ka ay para kaya 50. Tapos ko katong to akong mercury guys na shock jud ko sa presyo kay tag 5,000. Na shock gid ko guys as in totally shock. Nanganag gid ko pag may mga tambal guys na sa imong padung bura siya og medyo cheapy lang siya kanang kaya sa bulsa. Pero pag agto din mo ka ng pharmacy na guys, oh my god. Burog di ka ganahan na mamati sa presyo. Sakit kayo. Tulo pa dyan kailangan guys. Tag-send ko may gani kay senior ang akong papa so naka-discount me. So dili siya pwede idoon og mga lingap o ka na gani. Heartless, tungod kay ka na ganing na siya sa Mercury. Once na ang tambal na sa Mercury, Amesco, o ka na ganing mga biruban, mga na, kailangan na sila og cash. So, we need cash assistant. Sana online cash assistant. Ako guys, pwede ko kung ngunit og cash assistant tiniang.
maingon man gihapon dito sa among kabutuan. Check good na. So di man pwede gito check guys, kailangan man dito cash. I can't sa kanang mga itabog ka guys sa kanang kuan sa mga disability. Check good na yata. So kato guys, kailangan man ang sa mga Verovan, mga nakarangal cash. I-cash na lang dyan na mo guys. Amo na lang dyan gipuyong-puyongan ang presyo. Ang amo ang tagu-taguan na kwarta guys. Oh my god, ang among savings ni zero balance gayud. Kay aside anak nga tambal nga tulo ka buk nga tag 5 mil guys. Nga nabayaran ako sa isa kay 4 mil naman lang kay 20% man ata tambal. Basta dako sa discount. So mga among nabayan sa tulo ka tambal nga tag 5 mil. Na lang sa nga wala ka butog 10 mil. So sakit kay sa bulsa as in of mga igsuon in town tabag down sila guys. Tanan ako igsuon tabag ug bayan. So grabe na mo ang pagsekretasyon ng sumpapa pero wala na naman nagikwenta guys kaya wala magiging nila gikwenta ang amo ang ilang gaso ka na mo labi na pagluwal grabe pagkatiman nila mo na dapat lang jud po na suklian po sila kaayuhan so maniging ang guys na it's time for you to help your parents diba kanang imuha na pong time para tabangan na po imuhang kanang ginikanan. Sabi ko nagyawyo ko diri guys kung nakapost. Oh my god, sabi ko nagyawyo ko diri nakapost. Kay kapag kasi nagyawyo niyo hindi nakapost. Sayang kaya akong effort dito, di ba? Sabi ko nakapamati mo to wala man din. Okay, magbasa sa tagay sa inyong magipang comments bago ta mag-proceed sa tundra mga kalaga bungoton. The first commenter guys natong basahan si Ma'am Archie Dramang Bisdak. Anyway, kanina mga commenters, mix ni siya guys tungod kay wala, trip ko lang. Okay, mato niya dira guys na sinong lading maning mama nga role. Thank you, Archies. Okay, the next commenter. Si User Yudi. Mato niya dira bisag ipasunog ko pa ang akong lawas. Wala gihapon kini kapuslanan kung wa ko'y gugma. Kung wa ako'y gugma, tama. Kay gugma guys, grabe kay nakagamhanan mo gani atong Ginoo is gugma. Grabe ka na ang gugma mo na usay guys. Tungod sa gugma guys, maski ganig ikaw bright ka sa ubang subject pero pag abot na sa gugma guys nabulok ka nga naman jud na scientist nga naman ha nga naman usay guys ang daugon sa gugma guys ang ato ang manahuna nga naman jud na atong mind. Okay, continue ta guys. Next commenter si Sir Denim Oriendo. Matod niya din na hala uy kawerdo sa kidabuhi ni Tinay. Daghang salamat ma'am sa pag-upload sa ungo ka man ayaw pag-upload. Amping and God bless. Thank you. Okay, next commenter si Sir Noel Rabi. Matod niya din. Good evening, miss. Hi guys. Si Noel Rabi ni salamat sa imong pagbasa sa akong message. Dili man ko babae, lalaki man ko. Taga diri ko sa Codbaran City, Agusan del Norte. Mahilig na jud ko sa drama. Sukad pa sa una bata pa ko hantod karon abi nimo kanang drama nga anak na naman dako ang akong pagduda nga kana si Arnel ug si Bernie bitok-bitok mooy igsuon kana sila si Laura maoy nay anak ni Nick Canor. Misay guys pwede ko mag-friend nimo ako ang bag-o nimong pens ayaw lang kalimot sa pag-shoutout kanako. You're always welcome Sir Noel Rabi. Okay guys, so the other commenters sunod na ito basahan tulad kita sa tapay. Anya na guys, ang lang sumpay natin drama nga mga kalag nga bumoton. Just keep listening. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, kika ni ini. Kay kini, maong kalis sa akong dugo. Ambi ka gupa! Ambi! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Ug mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Ug tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito ininom. Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na tuton, ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na laing makaluwas kaninyo gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kundili bilangguon o kastiguhon ko
ang inyong mga kalag nga bunguton. Pero mga higala ni ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Unsay, buot na imong ipasabot niyan, Agora. Ako nang gisultihan si Belhor sa tanan. O gani, maisugon kong misulti niya nga mubalik o musimba na sa atong Diyos. Mao ba, Agora? O Padre, og malaumon ko, nga dawato niya sa tibuok niyang kinabuhi ang atong Diyos nga si Hesus Kristo. Oh, unsa man? Wa ba siya masuko na imo niya, anak? Sa diyang imo siyang gisultihan? Wa mandre. O gani, naminaw raman siya nako. Maong nalipay kayo kung mibalita ni mo inidre. Nga may adlaw ra nga mabawi nako ang akong anak na si Felixto. Napaskang na kita ini. Paskang! Unsa ba yung desisyon na to ini is? Sundan mo na ito gisulti ni Padre Simon o bahala lang yun eh. Si bahala na ton. Bahala na lang. Di lang na to ni isulti sa itong mga asawa. Anong sa na itong nahimo. Nagsakit sa bitaw nga kung uwi nito, Noy. Lisod masagod ka ayo nga muang kunta nga nangabang takanad to babay o kamo. Daan pa ko? Ha? Mo yun na imong kahadlokan is. Nga, ikaw ba? Katawa-katawa ka niya. Mura sa huwag ka kasway pangabang na o kamo. Psst. Nakakama niya is. Abang good town. Pagkawo lang ka. Ang kay di tinod. O kamo. Kausa naman to. Maam. Unsay kausa. Saba rin, nalimot ka. Nga katulog ka nagkuyo ka niya to. Katulog ba to eh? Sa akong ninumduman katulogin, wala mo silimtan o kamo. Buwangan kita mo is. Murag na tanawan ako ton ba? Huwag yung maayo nga madalit na to. Kining mutugan ta sa itong mga sawas, itong mga sa kay sigurado magyugong masikwati tayo ni. Nasa mo tako is. Kung mukpisal ko ni daday sa tanan. Aha, sure bol. Ikita lang ko San Pedro. May siguro nga to na lang daygan si Padre Simon. Ngalain na lang ang yatag niyang tahas na to. Kilisod kayo ang niyang ipabuhat na to ay. O kamo. Naunta ka is? Ha? Mo ganina pamagi nga mabadbaran ta sa itong kahimtang karon. Ang mamasin lang taba, basin pa din og doon na ilaing remedyo ini. O kamo. Di posible kaya nang imong yun na oy. Mo na malibog na basta katong kag remedyo. Ganahan mo pa ng remedyo, God. O kamo. Abi na mo, kung napay lain, Oh. aw, wala, mitambang na unta na to si Padre Simon sa kanang unsay laing buhaton. Ay, makapangupaw mo sa taniglaw minito na Pero ton, nagkasuway na ba kag panlili? Si Bako kay Soy. Magilibutang nga wala ko mahimo. Yan ko na ako ang tanan ako mga sa. Pero kana panlili ay mas okay na oy. Kaya naman is, nakasuway dahil ka. Wow, ay patakam lang ka. O kamo. Utana lang ko. Para magkagnahangan sa kong pangutana. Bitaw ton, nakasuway mo ko. Daan pa ko. Tonto lagi yung guys. Oy. Nakasuway ko, pero si Magda naman siya akong gilili. Tamsa una. Si Tamsa. Batin bayaw si daday sa ba? Nga akong asawa imo sang gilili. Wow, ay, kamo. Buang ka na ton. Kanya to human o kaligo ni Daday, mupihong taon ko sa kong mga matadots. Tarong dia. O kamo. Tarong dia es. Nakailabi ako nimo. Wala giton, wala lagi taon. Ikaw ay, sobrahan pag-iugas kahugaw sa mga nahuna da. O kamo. Bitaw isa. Laruhon ta ni. Kung mo kumpisal kita sa atong mga asawa, mura na giniog suicide na nga atong himuon suicide. Oh, mura yun. Pero, ang dakong pangutana, kung maulian na bagyo ta. O kamo. Muna na kong pangutana is. Pero kung si Padre pasultihon, maulian na magyukunuta. Oh, nga na yun na to ang tanang desisyon ton. Kung sundon ba na to si Padre o dili. O kamo. Sa butol lang gini natong mayo is. Kinala nga di kita masipyat sa tong himuon nga desisyon. Magampo ta ton. Aron giyahan ta sa Espiritu Santo. O kamo. Kamao di ka mo ampo is. Ano di man? Pag-istorya ko ta sa Ginoo.
Mangayo taglamdag ni Haro makahimo ta sa ustong desisyon? Oh, come on. Sige. Rampo tais. Ikaw lay leader kay usagbat lang ko nimo. Nga, sige, magampo ta. Oh, come on. Daghan ang dahibog, Dre. Kung nga ko to ka ang mga sakop ni Pilhor, mahadlok magkunumuduol sa atong simbahan. O mabahuan ko no sila sa palibot kung mupaduol sila din eh. Kana tungod kay gipanalipdan sa Dios ang iyang altar. Nga di na sila makaduol din Lourdes. Maugid na, Dre. Usa di kadakong milagro nga nahitabo karon sa atong palibot. Tinood ka na, Lourdes. Kini usa kadakong timaan nga wa gyud taniya pasagdi sa tanan nato nga kasakit. Oh. Nganong mihila ka man, Lourdes? Nakahilak lang ko sa kalipay, Dre. Abi na ko ipasagdan na ta sa Ginoo tungod sa sobra natong mga pag-anto sa mga kamot ni Bilhor. Ang atong Dios, di gyud mahitabo nga mutalikod ka na to, Lourdes. Hinoon, kita rang tao ang nagunahuna aron ato siyang talikdan. Wa ko ba kasabot sa kong kaukalingon, Dre? Mura kong kibayaw sa sobrang kalipay tungod sa akong mga nasaksihan karon. Ado man na pa'y mga daghang butang nga ato niya masaksihan, Lourdes. Di lang ginatuwad doon ang atong pagsalig kaniya. O kinahanglan nga dawato na to ang tanang mga pagsuway sa atong kinabuhi. Dalay ko ng Diyos o himayaon ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Kumusta na, inahan ko? Dito ko gikan sa simbahan. Og nakita na ko ang imong mga membro nga mibalik na pagpasakop ni Padre Simon. Nahibaw na ko ni anak. Alaot sila, inahan ko. Tungod kay gitalikdan nila ang tinuod nga Kristo nga niya uban ka nato. Iho, anak. Kung tinuod pa ang atong Kristo nga niya uban nato, nganong daghan man ang mitalikod sa atong membro karon. Tungod kay nahisulat na, inahan ko. Nga daghan ang gitawag, apan jutay ra ang gipili. Ug bugtong kitara ang bulahan, ug pinili. Tungod kay moabot unya ang takna nga maglingkod unya kita sa tuong trono sa gingharian sa atong Dios. Pero anak, Inahan ko. Nagdualuha ka pa ba hangtod karon sa akong mga gipanulti kanimo? kuan, iho. Inahan ko. Nahibaw ko. Nagduha-duha ka nako. Hinumdumi nga imo kong anak. Ug nasayod ko sa imong kasing-kasing nga dili gyud ko nimo talikdan ug pasagdan. O iho. Pero... Osbon ko, mama. Pataling hugi ang akong mga pangamuyo kanimo. Buhatang akong gihangyo. Bugtong ikaw nalay akong pagdaom nga makatabang nako sa kong misyon aron matuman ang kasulatan ug muhari ang tinuod nga Kristo sa atong kinabuhi. Ug magpuyo kitang malinawon hangtod sa kahangturan. Unsa ba nang imong gustong isulti nako? Oh, come on. Kuan, Magda, lingkod ko na diha. Kay importante kay ning akong isulti nimo. Unsa ba nang importante ha? Kuan ba? Ato-ato lang niya. O gusto ko nga secret lang ni natong duha o kinahanglan nga way lang may bawi ni. Unsa ba nang sekretuha? Uy, isulti dayon ana pagdagan dag paigot. Magsabot to na tadaan. Kinahanglan nga di ka masuko. O come on. Nganong di man ko nimo pasukon? Unya di ko kauyon, di ko pwede masuko. Oh, pwede man siguro masuko ka, pero palabi lang una siguro mga pila ka adlaw o semana baron. O come on. Kuya, wag nimo. Pwede di na nga masuko ko sa sunod pang adlaw. Late reaction na. Oh, palit lang gud. O come on. Ay, kadaghan ba nimo introduction ha, Eloise? Isulti dayon na ana pagdaghan pa dag istorya. Basta, ay lang kasuko ha. Sulti lagi dayon. Kung pagkanit ang nagsabot nga di mo suko, nasuko na yung ka. O come on. Dugay pian niya mo sulti. Uy, sulti na ba?
kuan ba Magda ba? Mangayo lang ko nimo pasaylo sa tanan akong nabuhat nga di mayo dihan nimo. Oh, come on. Hala, mura na yung isulti day nako. Napabaya pero kuan lang ba? Oh, come on. Say kuan, unsa? Naibaw na biya ka nga nanulis ko. Oh, come on. O bitaw, di na ako mahibong ana. Kay daghan nang nahibaw nga mga tulisan mo. Ano unsa pa man napailain? Kuan Magda kaniadto nasayod na ka nga daghan kog sipyat. Oh, come on. Baya ka Luis eh, sige makagbalik-balik ana. Muram kag sirang plaka. Unsa man gyud? Do na gyud kay gusto isulti nako? Unsa pa man? Kanang lain na sad. Lahos sa oy kay kapoy kay paminaw. Mao lagi to. Oh, lisura gyud ani oy. Oh, come on. Uy, unsa ka diha oy ngano ka? Kuan ba ang buot na kong ipasabot kaniadto nakasa gyud ko nimo kay nakagamit kog laing babae. Oh, come on. Unsa? Naibaw na biya ka na, di ba, gisultihan naman tikaan ng tanan kaniadto. Wa ko ni musultihan na Luis, wa gyud. Karon pa ka musulti na ko ana. Pila ka babay ang imong gigamit. O kuan, di na ko kay numdum o kamon. Kadaghan na gyud di. Ay, O diliw. Murag ikatulo raman siguro to. panuhay ka Luis. Nagsabot na biya ka Magda. O kamon. Gusto ra biya ko nga magmatinud-anon nimo ha. Gusto ra kong tinud-anay nga kausaban sa kong kagalingon mao nga misulti di ko nimo ini. O kamon. Unya ba? Unsa pa'y imong mga sa? Hala isulti na yun. Kuan Magda kanang Paskal sora gyud. Pagdali, sulti na yun. Oh, come on. Ang tinuod Magda kaniadto ra ni pero karon wa na. Unsa lagi na sulti na yun? Ang tinuod Magda ay lagsaba ni Tonyo nga naibo ko kadyot ni Daday. Oh, come on. Sa? Naibog kang daday? Hinaya ang tingog ni mo intaon Magda. Oh, come on. Mawaw ta. Sa una na to, 1 taon karon. Ikaw rin akong gigugma. Oh, come on. Ay lagsaba ni Tonyo nga naibo ko kadyot ni Daday. Oh, come on. Sa? Naibog kang daday? Hinaya ang tingog ni mo intaon Magda. Oh, come on. Mawaw ta. Sa una na to, 1 taon karon. Ikaw rin akong gigugma. Oh, come on. Ayaw lagi taon na dakay mong tingog taon Magda. Oh, come on. Masuway, gid ka na ko, Luis. Maud ni imong mga tinaguan, ha? Hala, sige, sulti pa. Kay nahibaw kong naop ay daghan, sulti na yun! Well, naunsa na Luis? Nga naglagubo ba itong kalit ang inyong kwarto? Nga, pirting isuga ni Magda. Oh, come on. Nakadungog ka sa mong away, Ton. Unsa man to, Artoy? Kuan? Kumati ra to. Madungog nga isug kay Magda, pero klaro kayo. Ha? Akaning, di kayo magklaro kung unsay inyong gilalisan. Oh, klaro hapon. Oh, come on. Bitaw, arate kaso, Ton. UM. Si Ewing. Unsa man? Nasultihan na gid mo siya sa tanan nimong mga isikreto. Wapa gyud ang tanan, Ton. Kaya murag lisod pa kayo nga isulti na ko ang tanan. Nakita na ko ang sobrang kaisog ni Magda nga mura na nagkahambaton ako. O come on. Imbe. Si Imbe. Mao ba? UI. O si UI. Unya ikaw. Nagkabawas. O saman. Nasugdan na ni Mos Daday. Mao na problema is. Kasultihon na gid bunta ko. Ha? Si May kasultihon ako. Wala ka ba si Miloya? O come on. Wag yung kong kalahos sa akong isulti. Labi na nga nakadungog na ako. Nakadungog ko kung tingog ni Magda nga pirti ang suga. Isog kayo. Unsa pa kas daday kun. Kung ako isang tuganas tanan akong sekreto. Sugdi na na mo. Ton, aron ba mahuman na tayo ni ba? O come on. Kuan siguro is. May siguro nga ikaw lang unang muhuman sa imo kay tanaw nako ang resulta kung sa gilinugdangan sa atong mga revelasyon. Oh, come on. Buang nga gini mo to, Noy. Di ba ang atong sabot nga musulti na yun ta? Wa pa gini na ni mo buhata ang atong sabot? Saan man itong pagkakayo ni kung mag-agad ka na ko? Oh, come on. Tao man ito pagkayo. Ay kabalaka ay kabalaka. Kay, ako lang yun niyang sultiyas daday. Ngita lang kong nindot nga binta kay
Mas lisod ba yan nga ako ah? Kaya labi kang daday nga pirya ng isuga. Mangit siya nagiring. Mas isog pa ba yan na imong asawa? Ha? Kung ang imong magda murag kakanon na tao? Alas daday ay kay murara. Mukaon yung nagtao kung maglagot. Muhab-hab pa mang gani. Oh, bueno. Bueno, dili Bueno Algono ha. Bueno. Attorney Buin Algono. Dili basta. Wala na tayo atras sa ini. Ato gining tinudon para mahuman na niya ang atong problema by hook or by crook. Oh, come on. Naon sa makamagda nga, perti man imong isuga rong panahon na. Huy, naon sa ka, uy, wag mo kitong tingog diha, good. Sapot ko dayo, oy. Kalapkot kinis Luis. Kanus among kita baka kita inig penpal, oy. Naon sa good taon kang kalit mo lang kapangitag penpal diha. Di ba matod nimo, dako kayo ang imong gugman ni Luis? Sa una to, oy. Karon wa na. Di na ko ganahan niya. Gusto na ko nga makakita kog lain. Nakadungog ba Miss Tonyo nga naglalis mo? Sabihin yung kilalisan. Na, makalagot. Di na lang ko maghiskot, anak. Kay makasuro kay dugo, day. Maglibog man lang tanim mo, Magda. Sa una ka nang maghisgot ta? Ikaw di mo ingon nga maluoy kang Luis. Unya dako kay kagugma niya. Unya karon mo kalit lagag ingon niya, imo na siyang ilisan? Yawa, good. Naunsa ka, uy. Kalit mo lang kagsyaw ka na. Uy, naunsa ka, uy. Wabet ka awaya, ha? Naglagot ko, daday. Naglagot ko. May pagwala na siya, masultin ako kay... Masurog yun akong dugog bayo. Ano lagi? Unsa man din yung gisulti ni mo? Basta nagagot ko. Nag-kill jugos ka lagot. Basta, halit lang ito niya. Padre, nakahukad na kong pagkaon sa lamisa. Oh, salamat, Lourdes. Mga una mo kaon ako, musundro niya ako. Padre, maguladon lagi ka. Kuan, Lourdes. Usa na kabuhan kapin nga, wa na ta makabalita bahin ni Ernesto. Og, nasubok kay ko sa nahitabo nga, wa gyud ko nahimo sa pagtabang niya. Nasayod ang kadaghanan nga gibuhat nimo ang tanan, Padre. Ug wa ka magkuwang sa pagluwas o pagtabang nimo ni Ernesto. Ang tud karon, Lourdes. Wa ko mahimutang sa pagsigi ug unahuna kung unsa ni nahitabo ni Ernesto karon. Padre! Oh, daday. Dre, si Tia Diling, milakaw ko numatod pa ni Norman. Ha? Asa man siya paingon? Tuwa ko na paingon silang bilhod, Dre. Ngano wa man, pugni? Kaya nagtuo manggod sila nga mulakaw ras unahan. Pero doon ay nakakita nga may diretso ko na paingon sa ilang bilhor. Kanus alang? Karon ba lang yun? Taod-taod ako no, Dre. Matod pa nila ni Norman. Dili mahimo. Kinahanglang apaso ninyo si Diling. Delikado kung muadto siya sa ilang bilhon. Among apason, Dre. Oh, come on. Ton. Unsa man, Ton? Yaw na lang magpatuga-tuga. Kaya wa na may mahimo kung inyo pang sundan si Tia Diling sa ilang bilor. Pabuto na lang nato nga mobalik siya sa kumbinto. Naunsa man sa ni Tia Diling, uy. Nahibaw ba siyang dako siyang masakiton. Nga miahat yung lakaw. Na, kuya ora bagid kay nas bilhor. Mangtas na bagid kay ng tawhana. Oh, come on. Ang maayo nga mamalik lang muna tas tungagi. Di mahimo nga mulahos yuta dito kay delikado. Dili cage. Kung gusto gid mo ato nga pasod Tia Diling. Ha? Magpatabang ta ni Hippie. Bitaw, mas maayo pa. Ay, Nis Tia. Ganong miahat pa mangyod. Mag-ulkig maayo si nanay ini kun. Mahibaw nga muna yung gibuhat. Di isa man to siya mabasol day, kay iya ba yung anak mo yung gitinguha nga maluwas gyud. Pila nagkod kabuhan kapin, ug wa na gitay balita ni Dong Ernesto. Mausad lagi, uy. Maayo untag. Dili lang siya unsaon ni Bilhor pa. Oh, come on. Tana. Mamalik na ta sa agi. Oh, come on. Bibi, kapuya ni mo di. Ay, kupot-kupot ako diha. Wa pa ko mo uliin ni mong Luisa ka, ha?
Hindi siya pagkupot eh. Lang ko kupot sa lubot eh. Ayun lang ko pagsigiglikay na ako magdagod na siya eh. Kupot lang gud na ako kay delikado, very delicate. Tana, ato na ta. Di mahimo nga magdugay ta din eh sa gawas kay basin og makit-an tas mga sakop ni Bilhor. Oh, come on. Di asikura, padre. Salamat. Salamat, Kura, nga niya ka. Unsay problema, padre? Kura, tabangi kami. Kay si Diling tuwa karon nangahas pag-adto sa imong anak nga si Bilhor. Oh, aha? Nga naman intahon nga inyo magitugutan nga makagawa si Diling, dre. Wa mi makabantay dayon. Ug wa sabi magdahom nga siya mismo mo imo adto didto. Delikado, padre. Kinahanglan nga maluwas dayon nato siya. Tabangi mi, Kura. Ang iwa si Bilhor nga unta, di lang nila unsaon si Diling. Kay tiguang na intawon ka to, masakiton pagyod. Akong sawayan, dre. Karon dayon, akong adtuon si Bilhor og akong sultihan. Sige. Salamat, Kura. Grabe gid ang pagdumot magda ni mo is. Pero mi gud siya magpalayo nga akong giobserbahan. Unya, masuko kun imo siyang doolon. Muhana day kumo. Mao lagi o kamong. Papagani ko kauman sa tanan nato insulti ton. Purti na isuga. Malagi na problema di ha. Unsa na ka kon masulti na nimo ang tanan nimo mga bati nga binuhatan is. Mao lagi, labad kay sa uton o kamong. Mga pila pa ka porsyento ang imong nasulti? Juan, siguro mga 70% na nga akong nasulti ton. O kamong. Napagid ay mga 30. Nakita mo gud nako sa naong ni Magda nga nangaslom sa pagsulti nako sa akong mga gipanghimo ba. Di na gud may tsura ang yan dagway. Gustilan, mas may pang lubot, madruing yung number, di na madruing. Kulti na yung suka niya. Huwag mo. Kuya, ito pagkabutanga is, oy, kita magi natunglan ini. Huwag itay mahimo nito. Kaya kundi siya na to sundon ang mando ni Padre Simon, wala na itay kayuhan ini. Magpuyo ta nga ingon ini, hangtod-hangtod, oh, come on. Bida. Wala, sakit kaya nga kung ini is. Kung kahadlo ka na kayo ron si Magda, unsa na kasdaday, ha? Nay akong sinultihan, nay. Marag, kuyaw pa niya na. Kuyaw pasgubat sa Israel sa Palestino. Patay may mo to. Dawaton ta na lang yun ni. Ang kamaturan nga maog yun ni ang naitabo karon sa atong kinabuhi. Og sundo na to, kung unsay makaayo og hustong solusyon sa atong problema karon. Oh, come on. Daan pa ko. Nahibaw ko nga gamiton kagyod ni Padre Simon, mama. O gipatuon nila nga sila'y bida o kita'y dautan karon. Hain man karon si Diling, iho. Wa kay angay kabalakan ni Diling. Og si Diling, dili mo'y issue din Ang dakong issue karon mao si Padre Simon. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, iho? Mesulti nako sa tanan sa tinuod si Diling, mama. Nga si Ernesto di ay dili niya tinuod nga anak. Gipatuo lang kinis kadaghanan nga iya kining anak. Apan di ay ang tinuod nga amahan niini mao si Padre Simon. Unsa? Ha? Nakuratan ka sa kong gisulti, no? No, inahan ko. Si Simon. Si Simon mo'y amahan nga tinud-anay ni Ernesto. Og ang tinud-anay nga inahan ni Ernesto, gihinganlan og si Erlinda. Unsa? Mao kanay angay masayran sa tanan. Nga ang pare nga inyong gituhuan nga balaan, usa, katig pakalingon og impostor. Giilad kamong tanan niya. Ug mao na hinungdan nga dako kong supak sa iyang mga pagpatuo sa mga tao. Pare nga bakakon!
Unsa? Mao ka na'y angay masayran sa tanan. Nga ang pare, nga inyong gituhuan nga balaan, usa, katig pagkalingnon o impostor. Giilad kamong tanan niya. Ug mao na hinungdan, nga dako kong supak sa iyang mga pagpatuo sa mga tao. Pare nga bakakon! Mao ka na! Pare nga bakakon, pare nga tigpakaroon Pero... ayaw pa ilad nila, mama. Dili ko gusto nga adto ka mo dapig kanila. Hinuong tabangi ko. Tabangi ko nga maluwas na to ang lungsod sumuron kay nabutang kita sa dako kayong peligro sa dakong ilad nga gihimo ni Padre Simon. Mangingilad sila. Wa ko makasabot ini, iho. Gusto kong makigistorya ni Diling. Why problema, mama? Pwede kini mong maistorya si Diling. Salamat, iho. Ako siyang istoryahon. Day. Kuan ba? Pananglitan lang ba? Ang si pananglitan ba o ito nyo? Pagtarong ko ng istorya diha, be, ay pagsigiko-hiko diha. Kuan manggod. Hisgot-hisgot lang yung ato ba? Unsa lagi? Naibaw naman yung ka nga, nakasami ninyo ni, kuan, nakasami ninyo ni Magda. Oh, unsa naman sa ni? Diskarte na sa kadiha, ano maluoy ko nimo? Yaw lang ko, day. Pamanaw na Ay ko. sus, maayo ng unhan ka Tonyo kay nakaila nagkikik ko nimo Tonyo. Hay. Naibaw mo ko, day. Naibaw ko ba? Nalisod yung kay kunimong pasayloon. Oo, bitaw. Dili giti ka mapasaylo Tonyo. Mao nga ayaw nagpun-i og laing sayop kay samot nang gid nga dili ti katagdon. Gusto ga gining babayana, oy. Mura gini siyang tigre na. Kibot-kibot ko ng baba nimo diha. Ano pa mo istorya diha? Siga pa lang mata nimo. Sulti dayon. Ako baday ba? Pananglitan lang god. Kung parehas pa ko sa uban ba? Siyempre sa uban. Diretso aoy Tonyo. Kay bawo ka ng ubang lalaki diha. Nadagmalan kayo mga babae. O niya, mga lalaki kusog kayong mga bang. Unta? Nangabang ka? Ha? Waoy. Ang akong giingon. Unsa ka ha? Kung parehas ko anak nila. Ikaw siya, boy. Pagtarong gid diha Tonyo ha? Kay kun parehas gani kasuban mahimog karon dayon lubaon ko na imong tiyan. Kuyawa pa na mo dayo. Ay, lubaon gyud. Ay oo. Wala pa ko magtiaw Tonyo. Dili iti kabuhion. So ay niya buhatin na makakita gid ka sa akong kamangtas ba? Butang ni. Ayaw sa pagyo na ana dayo. Pagtarong gyud ha? Unsa man gyud? Naghimo kag binuang uwa. Waoy. Ay, nanulis noon. Pero kanang mga bang ko, girl. Di gina may mo, ay. O yung kasway, ana. Wa kasuway pagtarong ba gyud? Kay kana kaning simod nimong nagsiwil Tonyo? Ako ginang wion ba og tabasan kun oras nga may bawaan ako nga naghimo di ka ng salawayong buhat. Hindi ka na nako mahimo dayo. Ay kuy daw bitaw. Kay ugma na. Ugma dayon magkita gid mo San Pedro ba? Katutyo may ni game tanga, oy. Lingkod Cora. Salamat, Dre. O niya, kumusta na? Naistorya na nako si Diling, Dre. O huwa tay angay kabalakan niya. Tungod kay naa siya sa maayong kahimtang. Ay, salamat sa Ginoo. Wa ba siya unsaan ni Bilhor? Wa man, Dre. Gani, giatiman man siya. O gihatagan sa iyang mga tambal. Mao ba? Mao ka na, Dre. Mahimo ba nga atong kuwaon si Diling? Mahimo kaayo, Dre. Pero kinahanglan nga imo ng istoryahon si Bilhor. Kay doon na siya gustong isulti nimo. Mao ba? Sige. Kanus aman. Kung gusto ka, karon dayon, Dre. Nagpaabot siya nimo. Pero ayaw kabalaka, Dre. Muuban ko nimo. O akong ipasali gawa kay angay kabalakan o kahadlukan sa akong anak. Paskang! Nasas Paskang. Paskang lisura ni Enzoy. Ay, nagkukay kong singot nga misuway og intrada ang istoryang daday. Oh, come on. Wa pa giday nimo masugdis, daday? Lisod lagi kayo, Enzoy. Kay, gibangilan kong istoryang daday na yun. Usa gibangilan. Oh, come on. Kay ngano naibaw na day siya nga do na kay isulti niya.
Kuan magudis. Ako siyang gipasumbingayan og sulti ba. Kaya kung pananglit, parehas ko subang lalaki nga mga bang babae. Unsa kay iyang buhaton ako. Kawa pa di ko ako gisulti, yan akong gibangilan. Nga lubaon ko no ko niya. Ha? Oh, come on. Gimana na si Dani mo pagsulti ton? Awa na lang si Dani mo iliteral. Samot ka delikado is. Sugo naman gani kayo sa akong sambingay. Unsa na ka kog literal nga pagkasulti. Gingnan gani ko nga wi-on og tastason kuno niyang akong nagsiwil nga ngabel. Uy, mura na gituli. Ngabel nga gituli. Ay, gipakapinan pag yun nga siwil ay yung ngabil. Siwil biya kag ngabel is. Gani, wabadislukit mong simod. Tanawa ng imo ngabel is. Imo biya ni. Pastilan, ikaw ba? Sige mo panaway na ko, gana, tanawa. Wa man gani kung manaway ni mo nga dako kay kag agtang, nga siga kay kag mata. Bitaw is. Kuyawan ko mga bahat ni daday. Nakadawat naman siya ba nga kanang tulisan gyud ta. Pero sa uban ako mga sa nga nahimo, wa pa gyud siya mahibaw eh. Sultihin na ton. Kaya ron mahuman na ning ato mga problema. Oh, come on. Paskan! Na, paskan. Wawa po sa akong mga sais. Oy, lisod kayong litukon sa tubangan ni tatay. Mura kong kanang madunlan kung ako nang isolte. Padre Simon. Kumusta, Bilhor? Congratulations, Padre. Nga naanag nimo ang balaang kupa. Pero, wa pa mahuman ang atong duwa. Kay naapay dagang isyu nga solbarunon nga angay nimong ibutiyag sa tanan. Miyanhe ko, Bilhor, kay akong kumustahon si Diling. Uy! Si Diling ra ba ang gusto nimong kumustahon? Unsaon naman lang ang ibong anak nga si Ernesto. Oh. Nakuratan ka sa kong gisulti karon? Dili ka ba mangutanan nako kung kumusta na siya? Kumusta na si Ernesto, Bilhor? Gusto kong masayod kung unsa na ang iyang kahimtang. Kung gusto kang masayod, kung muingon kong wa na siya, unsay imong bation. Ha? Unsa? Lain ang imong pamati, Father? Ha? Gipakatawa ko nimo, Padre. Natural na gid kaayo na nga reaksyon o bation sa usak kaamahan nga makuratan. Pero, relax lang, Padre. Dako pang buhi ang imong anak. Dili na ka na mayong komedya, Bilhor. Gusto kong makakita niya. Of course! Kung gusto yung kang makakita kaniya, aduna ka na yung mga kondisyones. Dili na mahimo nga di magkauyon ang atong mga huna-huna. Unsa ba'y gusto nimong mahitabo, Bilhor? Simple ra gyud kaayo, Padre. Kung gusto ka gyud nga maluwas ang kinabuhi sa imong anak, iuli na mo ang kupa dinhi nako. Kay akong iuli sab nimo si Ernesto. Uy, nganong mitutok ka lang nako? Ako pang ipakapin mo si Diling. Imuha na sila. Basta ang akong gipangayo nimo maoy buhata. Iuli diri nako ang kupa ug wa na tay angay lalisan pa. Jaman, ha? Deal or no deal? Unsa man, ha? Simon? Asa din si Padre Simon ng Lourdes?
Tuan nila ka, Magda. Tua sa bahay ni Bilhor, kuyog Kura. Ha? Di adto siya sa ilang bilhor nang? Unya sinang kurang iyang kuyog? O, laki. Naguol ka ni ko. Ako bitaw to siyang giingnan nga di mo adto kay delikado. Hala! Unya, ganina rato sila ng Lourdes. Magda. Hala, uy, kakuyaw sa kibuhat ni Padre. Uy, ano misalig pa man sa rin ng kura? Naibaw pa yata nga siya nakaingon sa naitabo ni Ernesto. Ay, naambot na lang yun, Idi. Di man sakod ako mapugan si Padre kay bisalik man gihapon siya ni Cora. Hala, uy, unsaon naman lang ni uy. Maayo tingali nga dunay mo apas niya dito nang basin og mahug siya sa litag ni Belhor. Nagtanaw bitaw ko sa oras. Kay kundi siya maabot karong mga alas 4 sa hapon. Muadto ko direksyon ni Hipe. Kuyugan gid ka namo nang. Basta mo ingon raon niya ko nimo, Magda. Okay. Sige nang Lourdes. Kaya akong pahibawon si Daday. Labaran sa akong huna-huna. Ay, labaran sa akong UNS. Bisa kong sao nila. Bisa kong salay musod sa akong huna-huna ron. Oh, come on. Sabay na sud si mong una-una ton. Naguna-una lagi ko. Kung sao na ito pagsultig diretso sa itong mga asawa nga itong mga sa para mahuman na itong problema. Ay, ayaw na na aton para di na ka maproblema. Oh, come on. Sayunan lang yung ka. Sayunan lang yung ka isda. Naisda na ilong ka. Tanong ka barungoy niyo. Yan ang di man kuno nato ni una-unaon. Kadako man kayo ng sulbaruno ni problema ha. Ay, ikaw naman ko'y naglisod-lisod si mong problema ton, God. Dalawan man ko kay ka, oh, come on. Yaw lang ko nga talawan kay otro bayasab ka. Ay, mamang ko nga naa naman ko'y 70%, pero ikaw, wapag yun. Wapag yun kayo nasugdan tungkol sa iyong katalawan. Sugdi na ng imo. Ha? Ano kung itong mahadlok magang mamatay? Pamahala na lang, puslan man. Ibig kung saon pa rin nato, o hunahuna ton, wala yun tayo lang solusyon rin eh. Sultihan yun sila. Oh, come on. Bangga kita matugay ang meron. Ay, pagkatutiyo, may ganing pagkabutanga. Ay, mapayawa na tayo kwarta. Samutan pa yun Dobling kastigo. Kana noon ton, usagin na sa problema na to ron. Kasi Magda na ba, ha? Di na ko madali-dali pangayo ka kwarta. Kay masuko naman kung dulon o kamo. Mo lagi na, pero UM. Unsa UM? Unsa man. Nakabantay kang Magda? Ngon siya? Ha? Wala ka kabantay? O kumuha Wala lagi. lagi na hubas-hubas ang iyang kwarta, no? Ngano bang na? Arangan ba yan ang pagkabutan sila sa Magda? O come on. O lagi, naibaw ko, ana. Pero murag, nagyod. Murag nagilum-hilum rin na siya ba? Murag doon nagi sikreto na sa Magda ba? Sa ibot na mong ipasabot. O come on. BSI. Si Bisay. Bangag sa ilong. Panid-i ko na siya kung asa gina siya kwarta. Kay mura man og majiko na niya ang kwarta Wabit na magabantay na niya nga. Magsige na gawas-gawas. Ang ako na yun na matigdan na niya. Pinaagi sa dagang kwarta. Ang pangutana. Kung asa na siya gikag kwarta nga daghan. Diin man yun na niya gikan. Guys, matugan pa ka nila guys ang ilahang bugat nga rason kung anong wala na success guys ang ilang pagka kanang balik sa ilahang tinuod na lawas. Unsa man nila guys pag confess sa ilang mga matag asawa ang 100% good na ilang gitaguan nga 70% pa lang gituan nila Luis og ni Magda. Grabe na sukuan. Unsa pa ka guys, what's more gitua kay Dayday na mo'y pinakabaldita guys. So kung bahinam guys ang sunod na may tabo ni atong drama no. Nga kung baldita si Magda katong pagkabalo sa giingon ni Kuan guys or gi-confess ni Luis nga to sa iyang asawa. What's more gitua kay Tonyo gento kay Dayday. Baliktad guys sa case manggod nila Luis guys og ni Magda. Si Magda guys ang mapaog sanon. Kumbaga taas og pasensya niya si Luis may burag mo
Unya karon guys, naka-confess na siya pero 70% pa lang. Ang 30% unsa jud ka na. Mo di pinakabugat sa tanang bugat. So ba guys, no unsa ka jud na 30% karon gibilinan pa man jud. Ang gitug-an na lang jud tanan para sulbad ang problema. Unya karon guys, gito sa side food nila Tonyo og ni Dayday mo pinakadlo kay si Dayday may pinakabaldita. Isog kay dugo guys. Isog pud ba ko. Joke lang ha. Pero guys no, unsa jud ka ha. So matod pa niya guys na wa jud ko nagluib ni mo day. Tinuod jud nga na wala ko nagpakuan kuno ka nagpabayad. So kan mga babae bitaw guys wala ko no. Unya karon promise day promise. Unya kay nagtug-anay na ba sila Tonyo og Luis nga mo na ilang binuhatan sa una. Karon na may bawaan na guys. Matod pala gini Dayday kung may bawaan biton kanako. Tonyo nga nagluib kanako putlon pa jud na imuhang kuan. Paningitan ko no guys. Og lubaan ka na asa ka na guys kaysa may dili makulbaan ana, di ba? So mo to siya guys no. O yan ako mag-continue tungod kay napay ba na kanaging sakit so nya na lang ko mag-continue. O ano makadres sa bugamay. So bago ta mag-continue sa tong reaction video, I just wanna share na naano to pagkaroon guys sa tubangan sa Kandila. Tungod kay wala ako nag-connect og wifi and makikunik ko dahil sa free wifi. Pero hindi kaya signal dahil guys. Ang bot ng signal na dahil guys. Naman sa akong cellphone hindi kayo. Pero daghan ka nag-connect dahil ay di man totally daghan ka nang nagyap pinag-connect. Ang bot lang kung kusog ba sila ha. And every time dito mo tala ko sa kunaon. Nga naman kayong abang dito. Kana ganing makikita ka sa kunaon. Akang karananin guys na matanaw ko sa akong kagalingon. Makayong abang dito. Nga naman dito na. Is it because of the time na it's time to sleep na pero kay nangaon man jud mi guys musog ayo ko so dili pwede na mo higda din ko no labi na nakakaon ko durian na lami kayo guys nakakuan ko isa ka subok nga dako bitaw alam ni kayo uy punyat o sa pangalan sa durian puyat ang pangalan sa durian. So lami kay siya guys pero daghan kay siya katong ugat-ugat bitaw. So din ako na siya matulon mo to nga ako na siyang giluwa pero na-enjoy ko and lami kayo. So kay gihurot man ako wala na ko'y karaugma. It's okay. At least nakaano na ako. Nakainom pa jud ko. Bawal man na guys no. Ang durian guys ug ang cook i-partner. Kay labi na ka ng mga high blood. So bawal gud na. Kay akala gani tension bitaw kanang pressure guys labi na kung high blood kaya matod pa nila guys ang durian ko no kusog makataas og dugo so parehan ako guys nga anemic kaya ako guys anemic man ko bagay jud siguro sa kuha na mukhaon jud og durian no kanang kumbaga kung anemic ka guys di na ka kailangan na magpabunog dugo kaon na lang kag durian og balot and matod pa nila guys kung magbilar ko no guys kay kung sa mga high blood pa, kung high blood pa ka guys, diba, kung mobilar ka, burag mo samot. So meaning, tara na mo mga anemic, magbilar na lang may maintain. Tara na ko guys, anemic jud ko, 90/60 asa ka na. And never pa jud ko guys, nakananihita sa kong dugo ng high blood na. Never. So siguro, bagay rapod siguro guys, na sige kong puyat. O, diba? Para mo taas akong dugo. Then, akong bugas pagbutagan. Nalagigaw po, nagikapalit. Ay naman sa aming bugas. Sa talawar ko na, oh. Every time na lang yun, no? Hindi na lang dito matubo ang bugas. Pero, ay mahimo, diba? Sige, dawato na lang nato. Ang gamatuolan, masisakit. Kaayo sa naon. Sakit kayo sa naon. Labi na ka na mag-ilap sa guys. Nila tayo puti bugtong. Sakit na datong naon. As in. Sa mga bugasan tara, nakarelate mo sa kuha. Na every time na magilam mo sa guys, mamula ang naong, labi na ako makakujik o ka na makaridyo. Pero, saan na to guys na nagridyo ko. Karuwan ako nagridyo. Kung magkili bagay sa ako. Kadugay na akong ginamite guys, na-realize na ako, ay, di bagay sa akong radio. Ang bagay sa kuha guys, ka na bili mamaknit akong now. Mild lang siya. Like, anang kuan, Bailing May, pagkatong Mazo. Maradyo na bagay sa kuha. So mo to, nag-try ko ana. Then ayan, makita nyo guys, wala rin siya nagkuhan, wala siya nag-peel. Pero nagyan po na akong bugas, it's okay. Kaya masipa to nag-review ko guys, na mula akong naong, yun naramdyan pa na akong bugas. Namuti lang dun noon, o nag-blush. Wala kaya akong naong nga to guys, dili lang kay blush, diri
Ang akong blush kay naabot sa tanang naon sa na baning. Na blast na dyan ko tanan na. Mao na ni karon guys. Nasublaan og pag-blush. Anyway guys, balik na sa itong drama nga mga kalag nga bungoton. Ito ta sa guys nga part nga guys, mao di ay guys. Ambot lang ko tinuod ba guys sa matod pa ni Bilhor nga mao jud ko nung isa ka rason na di jud mo tuo guys o kanang mo ganing mo subay sa dalan nila kuan kanang nila pastor o ni padre tungod kay kanina si padre guys na ako nun ni anak mao ni sinistor unsa ka na katinuod guys para sa ko guys no dili ko mo tuo guys ni Bilhor tungod kay si Bilhor guys usa ka kuan kana ganing lahi siya nga side ba kumbaga burag lisod tuhuan. Depende na lang kung na maka-prove or na-pruweba na tinuod yun na anak niya si Nestor. Correct me if I'm wrong. Si Nestor ba to or dili? Or guni-guni ko lang yun. Siguro lang ako nasa kanil. Charis. Baka na ko dito di maano. Ito, naglibog ko. Sa ito pakalan niya kay wala ko kalista guys. Magyang isa ka cellphone lagi lobat. Dapat magyod na ang isa ka cellphone para in case of emergency, labi na sa mga name guys, tita malibog. Masig na po mag-comment pinahaan nga ka na ganing. Malingon na po na, ma'am, dili man to si Aiko, si Ivy, ba't daw? Ma'am, di man to si Aiko, si Ana man to. Kay si Aiko, nasa pamilyang Kalandrakas, nata karon sa gugman ni mama. Si Ana man na. Di ba namin nga na? Nabaliktad ng jud noon akong name, mo na dapat yun na naatay cellphone. Ma'am. Totoo lang kayo. Salamat kayo sa mga namati niya itong pa-intro, sa itong pa-shoutout, and sa itong pa-reaction video na pamati niya sa itong pa-outro. Dagang salamat sa mga namati niya itong drama nga, Gugman ni Mama. So as of now guys, this is ako. Goodbye guys, and God bless.